Okay, mga igsoon, welcome sa Espiritu ng Gasa. Karong adlaw mga igsoon, no, ando na tay nagbuhat og kwan pansyon sa tong igsoon si kwan si Lola Ising Payupilin. Ato lang siyang gitabangan ng mga igsoon, no, kay para dali ni mo man. Lugar-lugar po na ito ang panahon. Natol po kalag-kalag rin mga igsoon. Dahang kayong tao rin. Magayin na, rin nangulit naman po sila. Ba nalimpyo pa gani. Nalimpyo na ang simenteryo nila dito sa Barangay Kibia, Matalam North, Cotabato, no? Kay kalag-kalag naman. Gaya na, dagang kagtawag diri gaya na. Pero ang uli na po ang uban. Hanapay na bilin na lapula ka uman og limpyo. Mga pandayo siyang kul ili o mga pamilya niya ni Lola Ising guro ning uban nga panday ni nakapan. Masa. Esklada. Yang mga asawa. Hindi ko kumusawa kamu ti kuan ko ronto. Esklada do. Oson nyo na. Bilin nyo kaya dito ko ron to. Wala na ko Kana diri mga igsoon, no, nga mga sakop ni mga sakop ng kunuli. Si Kwan, yang anak si John, si Later, tumutuo niya, si Dadan, si Langga. Atong mga kaaban karon mga igsoon, no, sakop niya yung kunuli. Nadiri ang dua ka anak, si John ug si Dieter. John o ning engineer ganini pero nalaga di ba? Tabang ng panday. File. Si Dieter ug si John. O na sing kulili, anihan na ning mga sumusunod, kulili si Dadan. Kultito. Walang tabangan magsono kay para dali tamuman. Sabi na karon kay pating inita ang panahon karon. Init kayo. November 1 karon magsono. Katulgid sa kalag-kalag pagbuhat na tug pansyon. Pero sige lang kay dagan-dagan man ta dali ra guro ni mo man. Kaya wala lay kwan. Ito lang materialis. Ito atong mga motor para nakaparking sa kwan tabok. Limpyo na yung mga lubnganan diri magsono kay kalag-kalag naman. Limpyo raman dali tingali ni kalag-kalag. Pero wala naman ibili ning mga patayan naman eh. Wa naman sila wala lang sila gaw na hunaan eh. Pero mali pa itong nasa langit. Ito na langit, makalag. Hanok man na. Baga espiritu na siya. Pero di mag-goal pag-ayo mga igsoon ng mga nasa impyerno ani. Tinang dagkutan bagid nato. Samot kay sila kainit dito sa impyerno. Kaya daghan pag naghandom siya ang pagka
pagkadautan ba diri sa kalibutan ana. Apa nila ang sementeryo diri. Napa ni dito sa tabok ko. Kada nga kahuyan no kana napay mga sementeryo dia. Lagad lang kita ni mga exo no. Wala nang na og balusan ba o dagon na batag kuan suhol. Alagad lang gid. Kaya mo na itong misyon sa kalibutan. Kinahanglan gid ang tabang gid sa tao nga nagkinahanglan. Mga taong doon na nagkinahanglan ng tabang at ng tabangan kay loy man po kayo kung tabasagdan. May utang ko ito kan. Nilono, kunya bay dyan na lang kung magbalik. Okay. Kukoy gabi te. At tong kagalampayan nga diyan. Siguro. Dilek. On. Benda na motor na kape mo. Duha na kapaylo. Paspas kaya itong kanday ba? Engineer niya mga exo na pero paspas kayo mo kan? Paspas kayo mo kanday na? Oo, yung boy na pahuwes ako. Wala. Tama ka. Silong sa ko. Silong sa kami ngitom ka po. Ayun, pero hindi kanahan silang ka. Apa dari akong Hello guys. exonan mga exo no? Mga kuan kayo ni? Mga tabahanti kayo ba? Mga kugihan kayo na sila? Alang taon niya akong amuang ko ano, kabalit. Basa na kayo sinina, mga exo no, kuan kayo. Pero grabe, gaya na po mga kinala ni. Effort kid kayo ba? Kanang alagad yun nga. Dato na mga tani pero ni ang tabang pamanggod. Wala naman yung nagsuhol sa iyahang mga sulugoon dito. Ay po, palabihin po nga. Palabihin. Hindi pa lang nila nga. Yun sa konses na. Kaya nga nila diha nga. Dato. Yun. Mga lador ba kita mga basir. Kita pang ison. Kuan kayo na siya oy kanang matinabangon kaya ba? Kuan. Pagkatao. Lagi na siya nagunahuna nga balsa niya siya. Sabay ang kabalas niya. Pero mara niya ang kalipay. Katabang siya yung sikat tao. O pina pong nag-istorya dito naka saliko nagkakuano. Stabilis. Kuan mara po mao gani niya ilahang kuan gid. Mga hiyas nila ba nga malipay ra og makatabang nga. Di mo na og kanang do na pay kanang dagan pag balasan pa sila ana. Kama man atong mission dire mga igsoon sa kalibutan. Is may nang kita mo tabang ay kasi kita tabangan ani. Ini init lagi pero sa kadaghan po namo mabahin-bahin po ng init ani. Gaya na dahang kining tao diri mga igsoon sa sementeryo kay natulong pong kalagalag. Okay. Okay, babay sa mga igsoon kay mukuan sa ta. Tabang sa tagakop aning balas rendre okay. Basig suko nining atong atbang diri watan ni tabang. Suko na ba kayo? Sige, kusog na kayo mo. Kalakalag vlogger. Ay, kalakalag. Pamisa sa mga patay. Ambot sa kalakalag Kaya nila pamisa daw sa mga patay kaya mga kalag daw nga nasa purgatorio.
Mapukaw. Goal nung kaya ng mga kalag mo Wala ano na, atong purgatorio. hinumduman nga nasa impyerno. Ang purgatorio, ang purgao ng Antorio. purgao ng bulsa. Purgao ng toryo. Purga man, toryo. Hindi. Ang purgatorio na kaya naman ng kanang patay ka o nya ang kalag nimo gikuha sa gipreso sa dili ng mga kuan babad Kung nga wala may espiritu. purgatorio gaw. Wala na diretso mo Mga hukom. galing, Diretso si- ng hukom. O si Rizal gani. Kanang wala pa siya Ay, si namatay. Rizal, na naman. Basa man niya ang Biblia, sugod sa sinugdanan. Mm. Wala magay nakita niya ito nga. Ay, purgatorio. Ito gi. Yang gisulat, Andog ang mga pare. ang gisulat niya sa No Limit ang Irino Oh, mo to. nasa No Limit O sa ang El Filibusteros mo. Andog Ano ang nga, mga pare. Muntong gi. Gipatay siya. Tay siya. Grabe kitong mga kare sa unan. Hantod karon napagyapong gud sila ko ang gud. Kung na masulti sa kamaturan, patyon gyapon nila. Tatyo ng pulong. Patyon ang pulong ba? Kasi sila lalagi tahoron lagi kay sila gud ang pare. Alam din. Pare sila Naikatungod. pare sa Dios. Bugi na ingon nga tama gina sila. Ayo John, ara ka John. Maghapon na. Sige pa. Buli kay kapay. Ano siya? Ay, siyang call kan eh. Ang sakuan na kapon. Ano nag-coach siya? Si Kamulo ko na.